RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipayan ko. Tagpawag ko. Lipayan ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganun ako gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jonel. Ginaingon, ang dato para lang ba sa dato? Og ang pobre, alang lang ba sa pobre? Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Unsay ato ni mo dong? Ma'am, bodyguard ko ni Sir Armando. Mao pa? Unsa may ato unta? Makamao man kunong muayo og sakyan ng imong bana, ma'am sa. Makamao. Nga naman di ay? Patuon siya ni Sir Armando. Kay ipaayo niya ang usan niya kasakyanan. Uy, wa para ba maabot ang akong bana dong? Kay to pa sa iyang trabahoan. Inigabot niya, ma'am, balihok og sulti niya nga nagkinahanglan si Sir Armando niya. Sige dong. Naluto na ba ka ng utan, Jonel? Hapit na ma. Timing sad ng maluto, inigabot ni Papa ni mo. Ma, niyan nilig itong tao ni Sir Armando. May tuyo sa imong amahan. Oh, mo ba? Payuhon nila sakyanan, ma? Nakaluto na? Ay, dali. Aron makakaon ka na. Ay, ilisa pa kay basinsingot ka. Gutom na kayo? Ay, pag-ilis una, aron makakaon ka na. Nagutan ka? Si Junda lang akong gipaluto sa utan. Mayo, mas maayo ng bukaon kitag utan kada adlaw day. Wa man putay laing makaya. Pinobre ra gyud ng Macau. Pa, nasultihan na ka ni mama? Sa unsa man? Din itong tao ni Sir Armando. May ipayo ko ng mga sakyanan si Sir Armando. Murag lain bang lawas ako. Jonel. Unya pa, di ka makadto? Dong, ikaw li adto singali dito dong. Kay murag ambot ikaw kamao ka mo check up di ba? Kamao mo ka mo check up ang mga sakyanan kay eskwela mo kagututib. Ikaw lay adto dito ha, ug mangita gili nako sulti lang sila nga naglain ng akong lawas ha.
Jonel. Ay, Apple, naangin mo papa? Naaman, dali sa suit. Salamat. Dali, naras Papa Armando sa terrace. Pa, niya si Jonel pa. Nga naman, may tuyo ka? Sir, ako igipaan ni sa kong papa. Aron mo imo check sa imong mga sakyanan. Hayam rin pa ni mo. Nasa mo, sir? Siya gusto na kung mo check up sa kanan. Ako rin ang gipaan ni sir kay naglaim niyang lawa, sir. Kailan tanon siya? Ay, pastilan kining mga pobre. Dali lang masakit. Kung saba. Pa, kamaumang mo ayo sa kinan si Jonel. One time siya nakaayos sa akong car dihang napalyar. Og automotive ang iyahang gieskwelahan pa. Mo ba? Nalo, sige. Ikaw lang check up sa akong sakinan, Junel. Sige, sir. Niandar na. Okay na yung sakyanan, sir, Armando. Salamat. Okay na Salamat kayo, ha? Magkamao ka man din mo ayo, Junel. Hoy, Elliot. Magkuha kong ibayad ni mo. Wata ko, ha? Sige, sir. Jonel, Hay. bilit ka ayo si Papa Nimo. Abi ni mo, no, kuyawan biya ko niya. Isog mo ko ng papa ni mo. Lagi, uy. Bisag kami, pero miming magmatngo niya nga di masuko. Kaya kung masuko na, ay ambot lang. Bisag asa lang yun, lagpot ang among espiritu. Apple, Mm, may mong mamisita ko ni mo. unsa? Gusto ko mamisita ni mo, Apple. Ayaw, uy, ayaw. Kay masuko niya si Papa. Kaya nga naman. Dili man siya gusto nga makauyab ko. Madapatan unya ko niya. Na, mulayas manggid ko pa. Anong di mo siya musugot nga doon ay mamisita ni mo, Apple? Ambot niya. Pero okay ra, Jonel, nga magkita lang ta sa gawas. Ayaw lang yun pamisita, ha? Kay di na niya ka makayano og sudinis among bahay. Porbida ka sa yung sabto na na. Di gusto pamisitahan niya na kay pobre ka. Pobre ang lalaki misita, di gina gusto do. Maog yun. Uy, magpili din siya. Natural, kay dato gud sila. Natural po nga ang lalaki nga, uyabon siya ang anak o banahon, dato po sama nila, di ba? La! Siya din mo yung magpili alang ni Apple eh. Ay nalang ang nagtuga-tugaan ng Apple, Jonel. Oy, wagit kay mahimo anak niya. Kuyaw pa na kung makontrahan tas ni Armando, kontrahan tas siyang amahan. Kuyaw biya na siya. Daghan na siya yung mga tao, simpakog, magkauyaw mo duha sa Apple. Ambot lang. Sos, ipakulata ka matigalit siya mga tao. Ambot. Di ko makatugot ni anak, Jonel. Pasakitan nilang atong anak. Wa man ganit ang makakusiin ni niya. Ang laing tao na hinoon ang mo dapat. Di ko musugot. Ani lang ta din ni Jonel. Nagpabukid man ta. May dinhi kay Mingaw. Sige na, mga naog ta sa sakyanan, Jonel. Sige. Wow! Kanindot ni Apple eh. Karon pa ka nakaani dinhi? Karon pa yun. Ninduta ang gapo sa hangin, no? Maog yun. Kahumot. Dito ta napitan, Jonel, ay. Ha? Dahil nag-barbecue, Ang mamalita. muding barbecue. Yung mga onta. Sige. Uy, tayo pa, Ano naman? mamalita. Oo. Unya, mga unta. Oo. La, wa mo ko'y kwarta. Ay, gabala ka. May kwarta ko. Dali na. Mga onta sige. barbecue. Sir, Kinsay kauban ni Apple? wa man ko makaila sa lalaki, Sir Armando.
Pero murag, familiar na ko ang barog. Animal! Hay mas ba yun? Wala gi ko mahibaw, sir. Alat, sir! Ganang nga man ni masunda? May gisugo man ka na ko, sir. Ngoy akong giuna. Buang ka! Bugo ka! Sir, di ba patay manuong ko nimo? Pakitaan ako, anak! O kung si kinsa man ang lalaki, ngayang kuyog, bunugan ninyo! Sige, sir. Janelle, doon ka may payag, oh. Anak ta diha. Ay, niya, mag-unsam da diha sa gamay payag. Hala no, mag-standby. Aw. Paagbangan man na, good. Diha sa di mo, uy. Pasensya na kayo sa nga karbong ko kumakaan ni. Kita ka, tanawa o mga lovers ani adinhi. Da! Mga lovers. Lovers din na sila. Ay, nag-lips to lips, oh. No, gaw mo na sila. Nya, kita, di mata lovers. Saan man ni? Lovers, uy. Muuban ka kunin mo dinhi kung dili pa ta mga lovers. Unsay ibot ni mong ipasabot apol. Gisugot na ta ka. Ha? Oh, gakson dit sabi. O isa di mo, uy. Sinuod ka. Di lang ko katuugod. Salamat kayo. Ay, sorry. Nagakos noon takaghugot kayo. Samba di ay mo na diha. Ug aron makagakos ka na kog maayo, muabang tada sa payag-payag. Tanan Janelle na. Lisura pagkatao ni Ma'am Apple, eh. Shush! Ganun pangitaon naman, no to? Pasagyan pa lang ng sir, yung anak. Ita, eh. Hadlog bago na si sir nga maturjakan ang iyang anak. Oh, mga ba? May na siya sa? Ha? Sir ay gusto manujak. Lain na yung babae, ang iyang anak. Pastilan. Hadlog bago na mabawsan si sir. Lisuray ni Oy. Lisuran ka. Lisod kayo. Mas magtindi ka mo. Mga first timer man ta. Ay, kung bugal-bugal ni Apol. Wow, good. Nalingaw ko na itong duha. Bahala na nami. Mas lami mang lisod. Sige. Kini. Sakit. Sorry. Sakitan ka. Hugot, magod. Kini. Apol. Unsa? Nailabtanan ni mo si Apple? Sir Armando. Animal! Maong niyang ako mga ginikanan, sir. Aron sa pagpasabot nimo. Huwag mo yung pasabot ako. O ikaw bayana ka? Masinupakod ka na ko, ha? Sir, ay lang pasakit si Apple, sir. Love na mo ako sa gusa, sir. Dili ko makadawat ini. Pamatyong tamang tanan! Ayaw! Sir. Kung matyon ni mo siya, apil ako! Apple! Kung dili ka magkadawat ni Junel, nga mamahimo na kong pana, ug mga mahal sa umaabot kong anak, pasagdil mi nga magtipon. Love na ko si Junel pa! Love na ko siya! Apple!
makadawat na ako si Sir Armando, pero iya may ipakasal ni Apple. Wa damha nga, nagkadayon gid mi si Apple. Bisag wa ko mauyuni sa amahan ni Apple. Mao ka mga kasama ang kaagi ni Junel, dinining tulmanon. What's the style? Wa mauyon ni style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.